Ulango Island ug laing tulo pa ka gagmayng isla gisanapan sa tubig dagat nanot sa nasinating pagtaob. Ano ang report? Kini ang sitwasyon sa pantalan sa Ulango Island niadtong weekend. Ang tubig dagat misaka na sa pantalan nga nakahasol dili lang sa mga pasahero apan lakip na usab sa mga sakyanan nga nagparking duol sa pantalan. Ingon niini usab ang sitwasyon sa isla sa Pangan-an. Ang tubig dagat misaka usab. Matud sa Pag-asa, sukad niadtong Hulyo 13, misaka sa 1.9 meters ang tubig dagat ug nasinati ang labing pagtaas sa dagat niadtong Hulyo 15 nga miabot sa 2.01 meters. Karong adlaw, ana-ana lang kini sa 1.73 meters ug gilaumang inanay na kining moubos sa mosunod nga mga adlaw. Matud ni Najel Banyasya, OIC sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga tungod sa nasinating climate change, gikinahanglan na usab nga mohimo og mga pamaagi nga mamahimong resilient ang mga infrastruktura. Usa niini ang pagpasaka sa gitas-on sa pantalan sa Ulango Island aron di kini basta-bastang maabot sa tubig dagat. Or shall we say, because we are fighting against nature sa kaninga kaso, atong buhaton is adaptation. Di ta mo puyo diha. Okay, wa makimahimo, you cannot fight against nature. Yes, we can makamitigate ta, but it will be costly. Samtang gipasabot ni Jomar Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga ang nasinating pagbunok sa uwan kagabi mugna sa habagat o southwest monsoon. Kanang habagat or southwest monsoon, which is warm and much moist air na siya. So init og daghang siyang moisture, nakamugna kini mga panganod og mga thunderstorms. Wala hinoy nabantay ang posibleng mapormang bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility ning mosunod nga tulo ngadto sa 5 ka mga adlaw. Uban ni Rod Prado ug Philip Patricio, Luan Merondina. Balitang Bisda.